Nagpaupaw ang byuda sa aktivista o komedyanteng si Arvin Tado Jimenez gahapon at ubangan sa terminal sa GB Florida Transport Incorporated isip protesta sa pagkamatay sa iyang bana. Kauban ang grupo sa mga artist nga dakila mipadayag ang asawa ni Tado nga si Lay Jimenez sa ilang kahigawad ngadto sa GB Florida. Ang kumpanya sa bus nga nadisgrasyang nahug sa Mountain Province diin usa si Tado sa 14 nga mga namatay. Gisaway ni Lay ang Florida Transport ug ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board gumikan sa giingong ilang pagbaya o paghatag og kuwang atensyon sa mga problema sa kadalanan. Wa sab dawatan ni Lay ang checking 150,000 pesos nga gihatag unta sa kumpanya isip hinabang sa matag pamilya nga nakabsan sa maong trahedya. Giawag niini ang uban pang mga biktima nga magtinabangay sa pagsagubang sa maong kaso. Para sa uban pang show